utang sa pikas bahin atong tabukan si katropang Benji Talisik. Utang sa igagaw mooy sinugdanan sa away. Hinungdan 55 anyos gitigbas patay. Pastilan ato ga check ang detalye katropang Benji Talisik. Live report. Dagang salamat sa mga hipos ng mga balita sa lungsod sa Todela. Di ay Osaka. Akin na pakitabo nga babanigbas mato pa nga tagira aga misamputa sa pagbanigbas o gatinundan mato pa nga utang nga dugay na nga wa mabayri hangtod nga nagkainitay nga mitapos sa pagbanigbas dito sa Purok Canara sa barangay Puerto Bello lungsod sa Todela pasado alas 2 ang tagna sa hapon na Mayo 18, 2026 ang biktima gila nga si Alberto Bartolini alias Luloy 55 anyos og taga sitio Pasil 2 barangay Puerto Bello sa Lisbutang lungsod samtang suspek gila nga si Domingo Oliveros 46 anyos og taga sitio Kanmanaok sa barangay Villa Hermosa sa lungsod sa Tudela ng Gyapon. Nasairan nga nakadawat ang tawag ang Tudela Police Station kalabot sa pagpaligbas dito sa barangay Puerto Bello. Dali nga responde ang atog mga pulis sa lugar na abdan nila akin ang biktima nga naghigda na sa yuta naligos ikagulong dugo. Pastilan. Kaya gagituhan patay na. Nihimo dahil kini sa ilang pag-imbestiga sa bawang hitabo na hibalan nga nag-inuman di ay kining duha ang kini biktima o ang suspek netong kunian ang una may pamato pa ang kini palagatabi sa duha uban ang pipilag ka mga nag-inom nga mga lalaki kauban sa duha ka mga nag-inom miloy ang mga oras dihang pulos na nga nakainom kini si Bartolini o Oliveros nagkalalisay isip patas anay og matubag kini ilang tingog nagsugod ang panaglalis sa duha diyang gistoryahan sa suspect kining biktima kamahina sa utang nini nga kwarta sa igagaw nga matupag wa na kini mabayari hangtod nga si Oliveros posibleng wa kayon sa tubag ni Bartolini mao ni pauli kini sa pagtuong nga humana wa magdugay ni balik matupag si Oliveros nga may dala na sundang niya tutungol na si Bartolini tungod sa gisiguro sa kadagang ginano manang nakatulog kay hubog na si Oliveros wa dagang suturya giduol ang biktima dahil tigbas pila kay gayon sa iyang liog nga gingong kung way misway sa pagbadlong tungod kay usab mato ba nga siguro nahadlok kaning mga tawo sa sitwasyon sa mao nga pakitabo ang biktima dihang gisusi sa taga municipal health officer sa mga lungsod gining patay na sa mao nga pakitabo si Oliveros human sa pagpanigbas misway kini unta sa pagsibatapan nabdan kini sa mga pulis dihang gilusad ang hot pursuit operation si Oliveros wa na kini makahimo human ma-corner sa tuig PNP balog na karon sa selda samtang gihikay na ang kining kaso nini nga ipasaka tugma siyang himo nga krimen. Mo ka report nga hipo sa Tudela PNP katlo pa magalimot gyapon sa pagabas kanunay sa Santon Herbal Oil mga tawag kini labi na katulad mga pamaos kalawasan Santon Herbal Oil hinimo sa Yestuhal Incorporated papalit sa parmasya botika sa iyang lugar. Alas sa sa Pilipino para sa Pilipino si katropa Benji Talisik XM News. XFM. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.